ikaduha ng presidential election karon nga niserbisyo pagka-volunteer ang residenteng si Romel Pango. Una siyang nag-volunteer niadtong 2016 sa paglansar ni Pangulong Duterte ug karon nibalik siya pagka-volunteer karong magpapili na sab ang anak sa Pangulo nga si Sara pagka-vice presidente. Sa panahon ni PRD, okay kayo ang yang pang padagan hinaot kani sila pud karong nga sumusunod mas mo padayon pa nila ang programa ni PRRD. Kaniadto pod volunteer po ko kaniadto kang PRRD. Antod karon nagvolunteer ko tungod sa akong nakita nga kaayuhan. Gitakdang mobisita o magpahigayon sa Uniride si Vice Presidential Candidate Sara Duterte sa Zamboanga del Norte ning simana. Busa todo pangandam na ang mga volunteers. Atol sa pagbisita, inagurahan sab ni Mayor Sara ang gihimong volunteers headquarters sa Masada. Sumala ni Raymond Sagin, ang regional convener sa Region 9, sarang sa ilang mga volunteers na sab kaniadto. Apan daghan sab ang mga bagong nagparehistro aron sa pag-apil sa grupong Masada aron mapadayon ang mga nasugdang kabag-uhan ni Pangulong Duterte sa nasud. We are non-political. We invite volunteers. We invite those politicians who are not with the BBM Sara campaign. I believe in the BBM Sara ticket. That's why we have a lot of volunteers helping us. Just like the campaign in 2016 for PRRD, we started very low in our province, and through the help of the volunteers, we almost won in Zamboanga del Norte. Anaa sa kapin 700,000 ang mga rehistradong botante sa Zamboanga del Norte. Sa 25 ka mga munisipalidad ug 2 ka mga syudad sa Dipolog ug Dapitan, sumala ni Sagin, ang Dapitan pa lang ang nipadayag sa ilang klarong suporta sa BBM Sara Tandem. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.